bukal ay mong kuan. Sige lang. Mulatik. Sige naman. Pero kayo na. Oo, sa tindahan ba? Ito gawas. Wala po eh. Pabraw nun, pamanikuan, latik, awan lubid. Dahil na sa kuan. Ang video nga binaan. Asa? Kainit. Saging guys. Happy Holy Week. Happy Holy Week. Fasting na ron kay Kwan. Gilansang si Kwan. Ginoo. Wala. Ganda. Gilis dito. Gilis. Sige kung kausap. Guys, saging. Tinamos May saging hanti. saging. Halang kayo. Panita sa uwi. Lang. Itusok sa Sarah. Kati, ano to? Guys, mayroon akong maid rin guys. Yawa gud nimo. Ano yung maid na ko? Bautsu. Ko. Gamos guys. Madalong saging guys. Kira ba mo guys, ang ngawat may saging ani. Ang agme. Tamis-tamis sampai siya. Tama naguro ni bay. Ha? Kasi ini ala. Tama naguro ni bay. Kay mubas magud siya. Yang biko guys, biko. Naong nga ni mga videohan mo. Wala. Ya. Bagod ka karon. Nanay yang. Sila pa pinumo ni rin. Nanay yang ano. Dili pa ni pakwan pa ni ina sa sante. Apit ni mubas. Ina sa sante. Langay. Guys. Halang kayo guys.
Kung tiyan naman kita jadi kan. Lupa terus. Mais. Kok les saging? Saging. Saging bagi tilapan ray. Kok nih kanti? Di pakai cantik kalau ini saging. Mungkin do pagi aku nu kay. Nda o tergap na dia. Ano? Tama ang video ba? Pinalangan sa saging guys. Saging sa ginamos. Lami kayo. Dili ra kutob guys sa mong vlog kay murag. Maot na kami naon.